Hello students, welcome again to our JEC 108 Science, Technology, and Society subject. Today we will going to have the part 2 of our discussion for the first chapter and the first lesson, the intellectual revolution that defined society, by me again, your instructor, Miss Riza L. Garciso. So the intellectual revolution talks about movement of enlightenment. So again, as what I have said earlier, nga kani siya nga time is mo na ni ang time nga ang tawo humana sila learn unsa pag-survive. Naana pod sila sa phase sa ilang life nga they are tend to understand their surrounding. Kay gusto na nila nga masabtan so pag-interact with their surrounding. So it is initiated during the 17th century where people are more driven by the new discoveries in science and technology and cultural relativism resulting from the explorations. It is a revolution of people where faith in the power of human reason should not be set aside, and the great premium was actually placed in the discovery of the truth through observation of nature more willingly than just through the study of authoritative sources. So, kani siya nga panahon is, ang mga tao dili na mutuog storya lang. Dapat ilahang makita, ilahang ma-observe, sila mismo ang makagain sa information. Mo nang ang scientific experiment and philosophical writing becomes an in and trendy during ato nga time. It is an era marked by questioning the traditional dogmas and values. Kani nga panahon ang mga tao kay ilahan ang ikon nganong ga-perform man taani. Why not this? So nga naman nga kani ato ang ginabuhat nganong dili kani. For example, this time kay ga-question na sila sa ilang church. Nga naman ang mga tao kay Sunday magsimba nga ang naa sa Bible kay seventh day man nagrest ang God. So motong naa na dayo mga factions sa religion during this time. Kay kani siya nga panahon is marked with kanang ilahang panahon sa pag-question unsa gyud ni nga mga tradisyon nga atong gisunod sakto ba gyud ni or dili. It emphasizes the idea of universal human progress, the most pragmatic systems in science, as well as free use of reason, logic, and critical thinking. Kani nga time, dako kayo sila og effort nga makita unta sa tawo nga mas maayo mo gamit daw sa reason, logic, and critical thinking. So, kay gina-restrict man gud sila ani nga time. So, kaning intellectual revolution starts and spark with the theory of Copernicus. Unsa din si Copernicus? Unsa din Copernican revolution? The Copernican revolution was the paradigm shift from the Ptolemaic model of the heavens, which is the geocentric model, which means nga ang Earth ang center sa universe, to heliocentric model, where the sun is the center of the solar system. This revolution is named after Nicholas Copernicus. Nicholas Copernicus actually worked in the church. Now, kani si Nicholas Copernicus, naani siya daghan nga mga nabasa na mga books, mga publications, until kahit naamagod siya sa simbahan, nagtrabaho, so dili kay siya makahimo og kanang libro nga again sa gitudlo sa church, kay ang church ni-embrace siya sa idea ni Ptolemy that Earth is the center of the universe. And then here comes Copernicus nga murag nagduha-duha gid siya, diba? Again, the intellectual revolution is an era where people starts to question the tradition and values and dogmas of the church. So, kay gitudlo man sa church kay Earth is the center of the universe, then siya sa iyang mga na-learn according sa iyang mga nangabasa is sun is the center of the universe. So, moto nga kay namin siya sa church nagtrabaho, naghimo lang siya og mga pamphlet.
which he calls as the Commentariulos, which he wrote in the year 1514. It is just a brief outline of an early version of his revolutionary heliocentric theory of the universe. After that, after niya nakita nga masaktog yun ang iyahang idea that sun is the center of the universe, he published a book entitled De Revolutionibus Orbium Coelestium, or in English, On the Revolution of the Heavenly Spheres, which is a mature version nga nanagid dito ang iyang explanation nga nung mas matuo siya that sun is the center of the universe. Now, kanang inyong nakita nga picture sa gilid, kanang first picture sa imabaw, it is the earth that is the center of the universe according kay Ptolemy, which we call as the geocentric model. The sun, kanang yellow, and the other planets, kanang red, revolves around the earth. While kay Copernicus, as he believes, nga ang earth kay naglibot sa sun. Manang sun ang nasa center sa solar system, ang earth kanang blue, nagtuyok siya, and the rest of the planet. Now, the revolution consisted of two phases. The first being extremely mathematical in nature, and the second one, which is published in 1610 with the publication of pamphlets by Galileo Galilei, which states more kay si Galileo, siya ang unang tao nakagamit og telescope. So kay since siya unang tao nakagamit og telescope, mas nakita niya further ang heavenly bodies. And ito gi-explain niya nga ang earth kay naglibot sa sun. Ang sun jud ang center sa solar system, not the universe. So the Nicholas Copernicus De Revolutionibus Orbium Coelestium contributions to the revolution continued until finally ending with Isaac Newton's work over a century later. Kay tungod atong gravitational theory ni Isaac Newton, dito na nakita nga ay tungod kay si sun pinakadako, siya may grabe og force, and the rest are just revolving around them kay iyahang na attract sa iyahang gravity. So, tungod ato nga nang natawag siya revolution, kay na ay conflict. Kinsay nag-conflict? Ang church ug ang mga tawo nga nituon ni Copernicus. Ningon ang mga tawo, kung sakto si Copernicus, si Galileo, o si Isaac Newton, which is done century after, kung sakto ni sila, dahil sayop ang simbahan, nabasin sayop tanan, ipang sulti sa simbahan. So, mauto siya nga si Copernicus ang nagsugod og spark sa pag-question sa mga tao sa gitudlo sa church. And so, the church named Galileo and the rest sa iyahang friends nga nag-study aron matubag ang ilang pangutana as Illuminati or Antichrist. Dili satanismo ha, kundi Antichrist. Nga nang nahimo silang Antichrist because the church represent the Christ according sa ilaha. And since they go against the teaching of the church nga earth and center sa universe, they go against Christ. So gitawag sila Antichrist. But the word Illuminati is a Latin word which means the illuminating ones or the enlightened ones, ang mga nakasabot. So, literally, previously, ang mga Illuminati, dili dahil sila satanist. Saan siya? Satanist, basta ka nang mag-pray kay Satan. Kundili, sila tong mga tao nga nakadiscover sa mga kamatuuran based on their own investigation. Tungod kay nag-go against sila sa teaching sa church, mauto nga gitawag sila Illuminati. And so, karon lahi na dayon ang ato ang interpretation sa Illuminati.
Sila na tong mga nagsimba kay Satan, which is not the true meaning of Illuminati before. If you have watched the movie Angels and Demons, dito gi-explain nila pag-ayo ang word nga Illuminati. So again, the Illuminatis, nga nung mani sila nga mga, kuhan man kayo ka ng, bura bitaw sila og mga pasuspense, takukad mga cloak, dili makita ilang mga nawong. That is because, after kay Copernicus, here comes another person nga mas worst, worst ang situation, which is the Darwinian Revolution, named after Charles Darwin. So, kani si Darwin, naghimo ni siya og libro entitled The Origin of the Species, nga nag-change a thought nga ang tao or ang animals is created by God. According kay Darwin, the organisms on earth are not made by heavenly miracle, kundi made from an evolution, which we call as the natural selection. Nga, ang isa ka species, may survive siya tungod kay change niya ang iyang kaugalingon or through what we call mutation. So, pareha sa yung example nga katong fly, ang murag fly, ngayang color kay yellow. Pag nasa sa kahoy, pag mutapot siya sa kahoy, danag kay siya. So, ang bird nga mo padulong, pag makita sa yaha, automatic siyang makaon. So, na-realize niya nga yung color di ay kay nag-attract sa bird. So, yung mutate yung kaugalingon, and so, ga-change din siya into brown. So, kay brown na siya, and then ang trunk sa kahoy brown, di na siya makita dali sa bird mo. To nga, kanang nag-survive siya. Another is ang giraffe. So, kadagharad ako no kay nagkaon diri sa baba, mo to ni taas ang liog sa giraffe, kito siya sa trees, nagkaon sa down sa tree. So, sa sinyang stretch, muna mga giraffe karon long neck na sila. And then, napagitong bird. There's a type of a bird nga daghan kaayo sila, pero nagkalain-lain lang hitsura, nga nung na slight differences. That is because sa ilahang source of food. Katong ilahang food nga makita sa dagat, mo to ilang bikay pailalom, kay para salod sa tubig. Napoy straight lang kay nalang sa dahon, ug napoy uban na curve up downward kay ilahang ginakut-kut sa tree trunk. Aron makuha dito sa sulod sa tree trunk ang ilahang pagkaon. So that is the theory of evolution by Charles Darwin. Then, we have Sigmund Freud. Si Sigmund Freud po, ang iyang idea is that the ideas about this Freudian evolution is people's hidden thoughts and feelings influence their behavior, especially with respect to causes and treatment of neurotic and psychopathic states. Ang ato dong behavior, for short, para sa iya, pagbata pa ta, we are just a blank slate and we are bad in nature. Maunang nato siya gitawag og the conscious and the unconscious nga mind, state of mind sa tao. The unconscious mind is defined as a reservoir of feelings, thoughts, urges, and memories that outside of conscious awareness. Sigmund Freud believed that the unconscious continues to influence behavior even though people are unaware of these underlying influences. Sa bata pa daw ta, ang nag-govern sa to is our unconscious behavior. While ang conscious behavior nato is when nagdako na daw ta. That's why Sigmund Freud divided mental life into 3 agencies or provinces, that is the id, the ego, and the superego, where the id operates in pursuit of pleasure and wants. Munang sa bata-bata, ang atuad ako ng mind dako no is more of id, kay ang ato lang gi-consider is unsay makapalipay nato, dili ang uban pa dira. Pag magdako na ta, maka-learn na tag norms sa society, daghan na tag mabalaan nga mga
good mga sa tag-ana niya kanabitang mga standard, then our ego develop. If we go more than that ego, then mo na siya ang super ego. The pursuit of idealistic goals and perception. Now, say for example, dili daw tanan tao makadevelop silang self until super ego. For example, na ay 1,000 nga kwarta. Pagkakita ni mo, may kag, ay, thank you God. Ako'y kita nga kwarta. And then you spend it, that is id. Naara ka sa id, masimpag unsay edad nimo, wag gyud ka niabot sa ego. Kay kung niabot ka sa ego, you will punit that kwarta, pero mangutana kag kinsay tag-iya aning kwartaha. Kay kabaluman ka nga ang manguha og dili imuha kay bad according sa norms sa ato ang society. Or imong i-turn over dito sa guard, lost and found 1,000. Basin day makita sa tag-iya. Pero burag sakit man sa buot, na-keep na lang sa bulsa. So kung imo siya ibalik og keep sa imong bulsa, that is still id. Nangutana to kag kinsay tag-iya ani, nya wa man itubag, gisulod mo sa imong bulsa, still id pa na siya. Wala pa ka nag-ego. Mura bitag ni ego ng taka, himbalik na pag kag-id. Pero when you say super ego, ibilin ra to nimo tong 1,000 dito, knowing ang tag-iya nga nakatagak atong kwarta mag-backtrack gina sa iyang agi, di ba? Kita pag mawad-an ta mo balik kita sa atong agi. So, basin dito makit-an ra niya. Yang una po nato basin lain mo po ni. May nangkita na lang, di ba? Thank you. So, munang ang nanaog mindset na ara na sila sa id. Now, kani si Freud, ingon siya nga once daw ang tao maanak, kay ang iya daw kuno automatically mindset is bad. Puro man pleasure, pleasure, pleasure. That's why we have what we call as discipline. Para ilimit nato ang isa ka bata how far dapat iyahang pleasure would go. Kay dapat ato siyang tudluan unsay right and unsay wrong so that ma-develop niya ang ego. And the rest, ang iyahang kagalingon na iyahang unconscious, subconscious na dahil ang mag-develop sa super ego. Rin nga naman nga, nisamot og kalagot ang church about ani. Now, kani manggod si Darwin, ngayon siya ay dili manggod ang church maoy, kana ay dili manggod si Christ ang nag-create sa tua, kundi we are just product of the evolution. So, katong nga time, nag-create na sila og nag-create na bitaw og confusion sa mga tao si Copernicus before. Gisamutan pa ni Darwin nga mga tao di ay created by God kundi product of evolution from one species into another. Mo nakita gikanta sa ahapato na padulong sa unggoy and then napadulong sa who we are. And then gisamutan pa ni Freud nga ningon siya nga ang tao kay dili daw kuno we are not created after the image of God. But we are created because who we are is just a product of our training. So, kung unsay naa sa ato ang subconscious, unsay naa sa atong unconscious, mo na itong i-reflect sa ato ang behavior. Dili kay kihatagan ta ana nga behavior. So, mao to nga nag-cause na dayon og conflict. Hisamot during the information and digital age, where people rely on gadgets, rely on electronics para sa ilahang survival. Nakalimot na sila nga there are more to life than those things. Mas nakalimot na sila og simba kay tuan na sila ilang time. Mostly na sa ilang work, mostly na sa ilahang kanang cellphones, computers, to na dito gatbag, and more with morality. The question for information, the conflict in this revolution is just actually
the existence of information and its connection with morality. Kay tungod sa existence, dali ra kayo nato makuha ang information, and because of the availability of the information, dali ra kayo tang makakuha mga immoral aspects din sa kanang especially sa internet. Naay mga available dra nga dapat dili unta ma-view sa mga bata mo nang karon. As what you can see, the rate of teen pregnancy increases kaysa compare sa una. So tungod ana, maunang ang church kay in conflict with this computerization. So that's all about the intellectual revolution. I hope you learned something. Thank you and goodbye.